Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 3 na buwan sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaskutanan karon nga buntaga mga higala. Ang pag-asa ni deklarar na nga nagsugod na ang rainy season o ting-uwan sa nasod. Straight to the point. Natalig pagtagad do buntaga mga higala sa tumaduan usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang Central Visayas nitala na og 7 ka kumpirmadong kaso sa monkeypox o Mpox gikan sa 2024 hangtod na sa kasamtangan na nga panahon. Matod sa Department of Health, unom ni ini ang nangaayo na samtang dunay usa nga nakalas. Straight to the point. Pero kining pagkakalas mahigala dili gyud ni direkta nga resulta sa monkeypox sa Inday-kin. Dunay comorbidity, ha? Kini mao nakalas mga higala, mo nang importante nato no nga susama atong COVID nga kinahanglan na lig-on na gitag immune system, ha? O mahimo mga higala no ang atong regular nga exercise, regular nga kaon mga kigalaan, regular nga tulog. Unya ang kanunay gyud nga pagpanghinaw, kanunay mahigala nga ang hygiene gyud importante kayo. No, ang kadto intawong nadisgasya pari-pareha ato nga sa COVID gihapon, katong dunay comorbidity, mao intay na igo mga sugid paminaw. So sa ato pa kinahanglan nga maglig-on kanunay, magamping kanunay sa panglawas. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kigalaan na mga kaso sa Mpox natala sa Dakbayan sa Talisay, Dakbayan sa Sugbo, din sa ato mga kahigalaan, Dakbayan sa Mandawi, lalawigan sa Sugbo ug inguman sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Straight to the point. Dinhi sa Sugbo si Mayor Raymond Garcia nibutyag nga dunay 4 ka suspected nga mga kaso sa monkeypox nga gimonitor dinhi sa atong Dakbayan. Gimando dayon ni Garcia nga muhulma og interagency task force alang sa monitoring o response batok sa Mpox. Straight to the point. Samtang Mayor-elect Nestor Archibal sa laing bahin usab mga kahigalaan o sa laing balita giingong mo pasusi sa mahal nga bayranan sa tubig sa MCWD. Straight to the point. Importante ni mga higala. Importante ning sa MCWD sab. Nabalaka kini nga mo resulta sa pagkabanggaruta. Sa MCWD ang pagpalit og supply sa tubig gikan sa bulk sa suppliers sa tag 65 pesos ang matag cubic meter. Straight to the point. Wala na akong giingon mga kaigalaan, isgutan ko na ni ha. Nga naunsa ning kalakiha nga ang palit mahigala sa MCWD 65 per cubic meter mga sukin tigpaminaw. Unya ibaligya ning atos mga tao aron nga dili kay klaro mga higala. Ibaligya gihapon mga kaigalaan sa tag 28 pesos matag cubic meter. Straight to the point. Kinsa may mo sustain ana nga negosyante Inday-kin. Dako kay problema hana nya kinsa may nakaamong aning tanan. Ipasusi tanan may higala day. Kabaw kaday kun sa ni. Kontrata ni day, ha?
Mo na nga kinini ang pagkaparot ni Gobernador Gwendolyn Garcia Mahigala, makaingon sa gitag bida no, naagi Ginoo di ay. Straight to the point. Ano mo taga tagantanig pagtagad sa patnuban sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Mayroon point. bang mga tubang sa mga tao, mayroon bang mudag istorya? Ato na hatagag pagtagad mga higala. Og daw na lagi business nga apilan ining Gwen, mabalaka ta kay mumahal. Mo ni tabo mga higala ang bayranan sa pantalan o mag-drop off kag pasayro Gs ra. Pero ang iyang bayranan mahigala sa terminal o mag-drop off kag pasayro 20. Straight to the Sa point. makamangita ana. Napay wiwi o pupo nga bayranan. Nya ni apil-apil siya mahigala sa Sisilex, ako'y nabalaka. Nga mo apil siya mga higala sa Sisilex nga ngayon duha kalingkuran ng Indekin. Nabalaka ko mumahal ang atong toll fee diha sa Third Bridge, Straight to the Ay point. gani napildi. Atong pagtagad lubuntaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. nagsugod ng good news kagahapon sa atong coverage mahigala diri sa Provincial Board. Pinagi ni kasamang Rimart Pugoy ug Inday RV Veloso. Wa mga higala mahisguti na ang 1.2 billion pesos nga supplemental budget. Straight to the point. Mo na nga kinini ang sa akong giingon na kining atong mga sakop sa Provincial Board doon na ni paglaom pa indikin. Labi na inigsugod na sa panggobyerno ni Governor-elect Pambari 4 o mo-cooperate sila mga higala, okay kayo. So sa pagkakaroon, at least kagahapon mga kagilaan, ito yung ipabantayan dito. Kaya basig mo kalit-kalit lang ba? Wala ba takakita sa agenda? Basig i-appeal po sa other matters, ang 1.2 billion. Pero gahapon medyo mingaw mga higala, wa gani mag-coverage tong Sugbo News. Kadto milabay nga Lunes, ang coverage sa to pagtuyo ra gito nga ilang mga higalang ilang tabangan kadtos Burgonya. Sa gahapon di wa mag-coverage ang Sugbo News day. So ato ni tagag pagtagad mahigala sa ato pagwan-uban karon kanang taga Sugbo News wa po na sa kana po ilang mahigala mag huwat na po suguon. Agisugo na po sila nga mag-coverage. Straight to the Kuan point. gito kanang sinabutan gito mga sugid tig paminaw. Bumirang man gyud, no? Pero kagahapong adlaw, mapasalamaton ta mga kaigalaan. Kay Provincial Board, wa na nila mga higala na ma-take up og medyo hapsay ra ang session kagahapon. So, salamat sa ako nang giingon mga higala nga kinini ang naglaom ta. Doon naman tay good news aning mga sakop sa Provincial Board. Og mutarong sila og mudapig sa katawhan, matag higayon mga higala nga dunay ipasar nga kaayuhan sa katawhan. Wa magpasabot mahigala nga rubber stamp mo. Panalitan og doon na mahigala mga measures niya nga angayan nga mo serve mo as fiscalizer, mo serve mo mga higala nga aron nga doon na check and balance maayo pod. Pero og klaro nga para sa mga tao gyud suportaran. Kay para man sa mga tao, no? So kagahapon mga higala bita-bita taon wa na mahisguti itong 1.2 billion. Medyo nakapahuway taon ta. Pero samtang di pa mag June 30, kanang munaog na gyud si Gwen diha sa Kapitolyo. Padayon tang magbantay, Medyo kapoy sa gyud. Mo bitaw na nga kanang manager mahigala nga posisyon do nagi kay trust and confidence kay lisod man kay mo sige tagbantay anang manager sa probinsya. So kinini ang di lang gyapon ta mo kumpiyansa. Although malipay ta mahigala nga do na sign kagahapon ang atong mga sakop sa Provincial Board ni okay na, wala na mahigala mahisguti itong 1.2 billion pesos. O gahinaot nga tuloy-tuloy na ni, pero samtang wa pa ang June 30, magbantay gyapon ta kay basi mo kalit lang og palabang og mo kalit tag patawag na pog special session day. Wa man ta kasabot samtang napasiguin na gamay na lang ni ang oras. Tam Jones naman lang ni, Taman sa June na lang. June 30 na lang kutob, pero samtang di pa ni manaog diha sa Kapitolyo, delikado magud og mapa ni mga panghimuong milagro. Mo na giingon mahigala unsa mimata na lang tao sa kabuntag? Natuog ba ko nga sa among natuog ba ta nga sa atong pagmata wa na ang 1.2 billion? Mo na nga mga subuanon di sa mga tog. Pida bitang kapuya ining kalakihang mabinantayan kay kanunay mga higala nga atong gi-charge ang atong battery nga di ta mo lubat mga kaigsunan kay magbantay ta sa Kapitolyo kay samtang napa si Gwen Garcia diha mga kaigalaan kutob sa June 30 do na pay mga
anytime magbantay ta kay doon na pa'y mga panghitabo diha. Straight to the point. Pero balikon ko mga kigalaan ang provincial board gahapon nga atong gipanid-an atol sa ila mahigalang regular session medyo ni okay na inday ken. So salamat taon ha. O hinaot unta nga tuloy-tuloy na ni. Kini ni ang mutarong balang. Moro man itong gipangayo ba? Straight to the point. Ito ni tagag pagtagad lumutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan, ato sa tagag pagtagad mga kaigsunan ang dugang mga balita gikan sa kauluhan. Nagresume na gyud ang Senado kagahapon sa ilang regular session usab. Og ilang nahisgutan usab nalakbitan ang impeachment mga higala. Og unya wa na gyud ni, og isibog kadto lagi sa June 11 kini pagsibog mga kaigalaan, mga preliminaries palandaan, wa na mahitabo nga impeachment trial nining 19 Congress. Straight to the point. Adto na ang hisgutanan sa impeachment trial sa 28th Congress. Ang dakong question, kung ang 28th Congress do na by jurisdiction sa impeachment ni Vice President Sara Duterte or wala ba? Straight to the point. Dakong dibatihunon ka na mga suking tigpaminaw. Diha ng laay anaron. Ato lang ning yagi kataw-katawa mahigala kay basig magkaon-kaon ng tag-popcorn aniron. Dunay argumento nga mahimong madayon gyud ang impeachment trial in the 20th Congress apan lig-on sab ang argumento nga di gyud madayon. Ato ni hatagag pagtagad mahigala sa karong butaga sa matnuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Department of Health wa pa nakakita og panginahanglan sa pagpatuman og lockdown didto sa Metro Manila tungod ni ining kaso sa Impact. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan, sa kanunay DYHP #1.